flagship campaign sa Criminal Investigation and Detection Group nga gipatawag o gitawag ang campaign against other law enforcement activities kun Oplan Ulia bisangpot sa pagkasikop sa 5 ka mga tao. Usa kanila kanhi Vice Mayor sa Cagayan de Oro City. Si Chona Carion sa report. Nakadawat og taho ang CIDG Mandawi City Field Unit og taho kabahin sa investment scam. Human sa duha ka surveillance na pahigay ng entrapment operation nga misangpot sa pagkasikop sa 5 ka mga suspect. Usa kanila si kanhi Cagayan de Oro Vice Mayor Cesar Ayan Acenas, 43 anyos, taga Balulang, Cagayan de Oro City. May mga surveillances na tayong mga ginawa, may mga verification na tayong mga ginawa, at nalaman natin na talagang wala silang license sa SEC. Kaya natuloy-tuloy yung operation natin. Sa entrapment operation, nakuha gikan sa posisyon sa mga dinakpan ang 10,000 pesos nga mark money, budol money ug ang kalibre 45 og mga bala. Duha sa 5 ka mga dinakpan mga babae. Wa na mulwat pa og pamahayag ang mga dinakpan. Gipahibaw nila Costales nga estafa lang ang mapasaka nilang kaso batok sa mga dinakpan tungod kay usa lang katawo ang misangat og reklamo. Sa taho nga nadawat nila Costales, moabot sa 400 milyones pesos na ang kantidad nga nakuha sa grupo sa kanhi Vice Mayor. Operating without any license, they are not allowed to solicit, to receive investment, etc. etc. Wa na magpakuha og video o magpa-interview ang mga biktima sa ubang dapit sa nasod. Uban ni Mel Colmenares, Chona Carion, Balitang Bisdak.